ay magkatiktik, magripak ko og bugas nga. Ipanhatag na ko sa mga lumat. Kaya akong blessing, patilawon ko na ako sila kay. Aron makatilaw ko sila sa blessing na ako. Mao ni, akong gripak ko, noodles, tinapa. Doon namang akong birthday, ug hapit na ang Pasko, mag-check ko sa akong blessing. Manghatag ko sa mga katawhan. Ako di asa ko. Asa na pagkutob ni maabot. Sila katao ni. sakong bugas, punya tinapa,
na apoy nag-donate og sa kakartong tinapa og duha ka karton nga noodles. Taga Butuan ang nagkuan ato diriman mga kaila ra gud nako ang ilang mga apuhan. Naggrasyahan siguro siya po sa Ginoo. Namo nang hinatag pud siya. Uy mga katiktik, butuhi ko rin ninyo ron mayo kay dagang sa konsyal nanatag na ko una-una. Yung buntag sa inyong tanan, karuni ako dire kay manhatag ko ning ako ang grasya nga gihatag sa Ginoo, magpatilaw pag ko sa inyo. Salamat kayo. Salamat Lola sa imong gihatag sa mong kalipay. Salamat po. Balik sa lula niya. Kami mga kulang lang. Sige, sulti-sulti, naghatag. Uy, wa man mo sultis na, diretso raman. Yes, salamat na eh. Paghihatag sa... Una na sa una na kay muli nagkulo sa Tyson. Tyson. Salamat Lola Wendy. Ay, salamat tay. Salamat po. Ako na.
blessing sa Ginoo. Sige, salamat. Salamat sa atag bugas para buntag. Salamat. Oh. Salamat ka sa ako kuan. Salamat. Oh. Sige, salamat. Nagtuloy. Duha pa ko dito duha kay di ako kuan. Ay di. Ako di ay, hoy labot. Di ara man ka di. Lahi man na sila, lahi man po. Manaw ka si mama kasi Miss Vlogger nangatag o. Mama, Ga. panaw ka si Lola ni mo ba? Dayon sa. Duha say. Duha ka magtungit. Magtungit na. Ay, ako pinaskuhan sa imo ang grasya na nadawat na ako nanatang ko. Ay, wow, very good sa iyo. Very good kay Kuhan. Tulo ang ila diri kay kane na aman. Ay, salamat. Salamat sa mga donors. Ni amang ka diri nagpuyo. Wala, barang sarap ko dili. Diri ay ikaw raman ang kuan. Oh, diri di ay. Ay na lang ko. Okay. Ay, wala ko mo dagan ni blessingan man ko sa Ginoo nag-share ko to diri sa. Tagtulo na ka kilog tagduha ka tinapa og noodles. Salamat. Ya, salamat ha. Nangintin, Akong tipsy. Kapatay. Unya ara sa pasko ng tete awahion. Atang litson. Salamat ang hinding. Oh. Maoy binlanan nato sa bata na sila kiking sa na mga hapog kong kana si Marina. Mga katik-tik, mautong akong una sa pagpanhatag sa akong blessing dito sa Dapulan. Pero di apa ko po kay ako ripakon pa ni para dito na po ni sa Linaw. Salamat sa inyong pagtanaw. Amping mo kanunay. Bye-bye.